Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 17 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya nakita sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 12 ngadto sa 15. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaw na ko niya, kaya nga niya kanako mo'y iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa Amahan, akua. Busa gingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya, og isugilon niya kini kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo."